Praise the Lord. Mayong gabi sa mga nasa Diyos. O karong gabi na mga igsoon mo na po ni ang gabi nga magtuon na usab ta sa pulong sa atong buhi nga Dios igsoon. Amen. Praise God. Kinsa bay excited nga mamati sa pulong sa atong buhi nga Dios. Mga amen. Amen. O hallelujah. O before ta magsugod sa atong bulaton mga igsoon, ato na ta sa ato ang unang mga pag-ampo aron ang giya sa balang espiritu kang kasing-kasing nato maging open, andam, may tungod sa pulong sa atong buhi nga Dios. Magampo ta, amahan na mo nga langit nun, mapasalamaton kami, nining matahong nga kagabion, nga magihatag sa matag usa. Salamat sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo karon nga kami makatuon na usab sa imong mga pulong, ug salamat amahan, ug ang imong balang espiritu mo ay magatudlo kanamo, magagiya kanamo, ug mag-aabli sa mga kasing-kasing gunahuna, ug ikaw magkapadayag sa imong mga kahibulungan nga mga pulong, mga butang nga gusto usab nimo ipaabot sa imong mga katawhan ining kagabion. Ug salamat amahan ang tanan ang gisalig diha kanimo tungod kay nasayod mi kung wala ka, wala gid mi mahimo sa mga kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan, in the mighty name of Jesus we pray. Amen o amen. Praise the Lord. Hallelujah. O mga igsoon, karong gabion na before ta mo ato sa tawang foundation text, ato na ta sa ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, amen o amen. Praise the Lord. Hallelujah. Imo ba nang ginatuuhan, igsoon? Magapamuhat na sa imong kinabuhi. Hallelujah. O karong gabi na mga igsoon, magatuon ta sa pulong sa Dios o nga ato ang foundation text atong pagakuhaon diha sa 1 Corinthians or unang Korinto chapter 3 verse 1 hangtod sa 3. O ang pulong sa Dios nagaingon. Mga igsoon, kaniadto dili ako makatudlo kaninyo ingon nga mga tawo nga ginatultulan sa Espiritu Santo, kundili ingon nga mga tao nga nagkinabuhi sa tawhanon nga kinaiya o bata pa sa pagtuo kan Kristo. Mo kana nga simple lang gayod nga mga pagtulunan ang akong gitudlo kaninyo tungod kay dili pa ninyo masabtan ang laglom nga mga pagtulunan. O bisan gani karon dili pa kamo makasabot kay hangtod karon nagakinabuhi pa kamo sa inyong tawahanon nga kinaiya tungod kay nagasinahay kamo og nagiaway. Kining inyong gibuhat nagapamatuod lang nga sama paghihapon kamo sa mga tao niining kalibutana. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. Mga igsoon karong gabi na mga igsoon atong tunan ang pulong sa Dios og ang ato ang tema nga atong pagahisgutan karon o atong pagatunan karon is mo ni siyang ginaingon nga ang dalan padulong sa espirituhanong pagkahamtong. Kung imong tan-aw ang atong gibasa karon mga igsoon, matod pa ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto nga maglisod pa siya og tudlo sa kung unsa ang kamatuoran, tinuod nga kamatuoran o mga gahi mga pagkaon o kanang pagkaon alang sa mga hangtong tungod kay ang ilang kinabuhi iyang nakita nga daw sama pa sa mga bata nga nanggiaway, daw sama pa sa mga bata nga nagkinahanglan pa og giya, nagkinahanglan pa og pagdisiplina, nagkinahanglan pa og tambag. Munang kung imong tan-awon igsoon, ang kinabuhi sa mga taga-Korinto nagpabilin sa niadto nga panahon, nagpabilin pa sa pagkabata. Munang kung imong tan-awon igsoon ang kinabuhi din sa kalibutan usab, normal sa atoa nga ipanganak o muhamtong. Mo ni ang normal. Kung atong tunan igsoon, ang pamaagi sa Ginoo nagsugod ta ingon kung ato ibutang sa literal or physical nga bahin, nagsugod ta ingon nga itlog o tungod sa unod nga tawo ta giamuma
giamuma ka sa imong mama, ginapadidi, ginaatiman, nagsugod ta nga dili makaistorya, dili makalakaw, o ginapakaon ta, ginatudluan sa pag-istorya, o ginatudluan sa paglakaw. Ug hangtod nga kita makabalo ng istorya ug mulakaw, nangaulitaw ug nangadalaga, hangtod nga hamtong ug kaya na nato nga mudala sa among kaugalingon. Kung imong tan-awon igsoon, normal na sa usa ka tawo nga mahitabo nga ingon ana. Normal dinhi sa kalibutan. O nakita na ta sa Dios. Kung imong tan-awon igsoon, kanang mga pahitabo nakita na sa Dios. Sa diha nga naa pa ta sa tagduangkan sa atong mga kinikanan. Ang Dios ang nakabalo, ang Dios ang nasayod kung unsa imong paingnan, giunsa kanya pag-amuma dito sulod sa imong mama, o kaniadto palandaan gipanalipdan na ka sa Dios aron ikaw ug ako motubo diha sa pagkahamtong dining kalibutana sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Kay kung imong tan-awon ang Salmo 22 chapter 22 verse 9 to 10, ang pulong sa Dios nagaingon, apan ikaw ang nagapagawas kanako gikan sa tagaangkan sa akong inahan. Kung imong tan-awon diri igsoon, ang Dios na mismo ang nasayod sa imong kinabuhi, ang Dios mismo ang nagpagawas gikan sa taguangkan sa imong mama, o siya ang nag-amuma sa imuha, nag-atiman sa imuha, o gikan sa masuso pa ako, gipanalipdan mo na ako. Ang Dios nagapanalipod kanato aron ikaw ug ako mataw nining kalibutana, aron ikaw ug ako motubo nining kalibutana ug mahimong hamtong. Sukad sa akong pagkahimugso, gitugyan na ako kanimo ug ikaw lang ang akong Dios. Kung imong tan-awon si King David igsoon, sa iyang kinabuhi, ginaila niya. Sa iyang kinabuhi nga tungod lang sa Dios, siya na ingon ana, na protektado, ning tubo, ug nihamtong, ug ang iyang kinabuhi, grabe siya ka progress kay tungod nasayod siya o ginaila niya nga ang Dios ang uban sa iya, ang Dios ang nagabantay sa iya, ang Dios ang nagaprotekta sa iya igsoon. Nakita nimo, normal sa ato ang mga lawas nga motubo, mausab og mahamtong. Ingon usab ni ana ang atuang mga hunahuna nga motubo, mausab ug mahamtong. Ingon usab ni ana atong pagbati nga motubo, mausab ug mahamtong. Kung dili gani ni siya mahitabo sa imuha, murag na ay mali igsoon. Siguro naay nakababag sa imong pagtubo. Siguro ang imong physical ang magtubo o ang imong mental growth or emotional growth na ay diferensya. Ayaw ko ninyo lain na pagsabot ha. Katong adunay mga problema gikan pa sa pag-anak o katong mga ginatawag na mga special. Kabalo ko, kung tan-awon mo igsoon, kabalo ko na igsoon nga kana sila mga tawhana, precious kaya na sila sa mata sa Ginoo. Apan alang sa mga normal nga tao nga nag-edad na unya, kung imong tan-awon, dili nimo makita ang pagtubo ni ining tulo ka aspeto sa kinabuhi sa pagtubo igsoon, na gina siya mali. Sa atong Kristohanon nga pag-alagad usab, ingon usab ni ana, karon kitang tanan nasayod nga kung ang lawas ug ang hunahuna dili motubo nga normal na mali. Kung maghisgot kita og espirituhanon, ngano nga uban dili man motubo nga normal. Nakita ba nimo nga we are spiritual creatures? Dili lang kay physical. Katuyuan sa Ginoo nga kita, ikaw, ako, motubo, mausab, ug muhamtong dili lang sa physical, kung dili sa spiritual usab mga igsoon. And yet, adunay mga gitawag og Kristohanon nga miabot na og 20 ka tuig, 30 ka tuig, 40 na ka tuig nga naa sa simbahan nga nagaalagad sa Ginoo. Apan kung imong tan-awon igsoon, bata lang gihapon sa pagpangalagad.
wala mo hamtong diha sa espirituhanon nga bahin. Igsoon, dili na maoy katuyuan sa Dios. Apan aduna usay mga batan-on kung imong tan-awon, adunay mga ginatawag og Kristohanon karon nga batan-on pa og bag-o pas pagpangalagad nga naa sa kasimbahanan. Apan nihamtong na diha sa espiritual. Dili ba makahahadlok paminaw ni igsoon nga adunay mga tao nga idaran na pero ang ilang kinabuhi, ang ilang pagpangalagad dili pa hamtong atubangan sa Dios? Unsa ba ang sikreto aron mohamtong kita diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo? Igsoon, naay mga sikreto o angayan nato nga mahibaluan sa pulong sa Dios aron ikaw ug ako mohamtong ta sa atong pagpangalagad ngadto sa atong buhi nga Dios. Unang butang igsoon nga atong pagatun-an karon is tudluan sa husto. Ang tao kung makabalo sa husto ug unsa ang matarong ug unsa ang insakto, makasabot siya ug muhamtong gyud siya. Kung imong tan-awon ang bata igsoon, pag ang bata gikan sa iyang pagkabata ginatrain na ginatudluan na sa hustong gawi, magdako na siya nga maayo buutan nga bata. Kung imong tan-awon ang panultihon, chapter 22 verse 6, ang pulong sa Dios nagingan siya, tudloi ang mga bata sa hustong gawi ug mahinumduman niya kini hangtod siya matigulang. Ang mga pagtudlo sa unsa ang insakto igsoon mao na ang makagiya sa mga bata nga muduko siya, muhamtong siya nga mahimong matarong, muhamtong, mutubo, adunay kausaban sa ihang kinabuhi. Mahitungod sa mga bata, nakakapon sila kung tudluan nato sila sa husto. Sa espirituhanon usab nga aspeto sa kinabuhi, kinahanglan itudlo nato ang tinuod nga ebanghelyo nga mao ang grasya sa Dios. Aron kining mga gitawag og Kristohanon mahamtong. Munang si Apostol Pablo nagasangyaw kanunay og nagapahimangno og nagatudlo sa kamatuoran aron ikaw ug ako motubo sa atong pagpangalagad diha sa Ginoo. Kaya ang Colossus chapter 1 verse 28 nagaingon ang pulong sa Dios. Busa gisangyaw namo si Kristo sa tanang katawhan, gipahimangnuan namo o gitudluan ang tanan sa kamatuoran aron mahimo namo silang iatubang sa presensya sa Dios nga hingpit sa ilang pakigihiusa kang Kristo. Unsa ginabuhat nila Apostol Pablo igsoon? Ginasangyaw nila ang mahitungod kang Kristo. Kung unsa si Kristo, kanunay silang nagapahimangno, nagatudlo sa kamatuoran o ngano unsay katuyuan aron ang mga Kristohanon sa taga-Kolosas makabalo ug motubo ug mahamtong sa pag-alagad sa Dios aron ingon siya mahimo siyang hingpit nga iatubang nila sa Dios, sa presensya sa Dios tungod sa ilang pagpakihiusa kang Kristo igsoon. Sa kinabuhi sa tao, sa kinabuhi si Kristohanon, kinahanglan nato ang tinuod nga kamatuoran aron ang mga Kristohanon, ang mga ginatawag o Kristohanon nga nagaalagad sa Ginoo muhamtong sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Kung tan-awon nato si Kristo, gikan sa iyang pagkabata, puno sa Espiritu Santo. Nganong puno kay sa Espiritu Santo ug kaalam. Kung nato pa sa uban, tungod kay anak siya sa Dios, gikan sa iyang pagkabata, siyempre ang amahan muhatag yun. Pero kung imo tan-awon ang Biblia igsoon gihubo niya iyang pagka-Dios, wala siya magsalig sa iyang kakayahan kundili tungod sa grasya sa Dios. Tungod kay ang grasya sa Dios anaa kaniya. Kung imong tan-awon ang Lucas chapter 2 verse 40, kung tan-aw nato sa New King James Version, nagaingon siya dito. And the child grew and became strong in spirit, filled with wisdom. Kusgan siya, puno sa balang espiritu, puno sa kaalam, nganuman, tungod kay and the grace of God was upon him. Ang grasya sa Dios naa kanunay iha sa iyang kinasuluran. Munang igsuon, kung imong tan-awon sa atong kinabuhi karon, di kinahanglan nimo
gikinahanglan nako ang grasya sa Dios aron ikaw ug ako muhamtong sa atong pag-alagad ngadto sa atong buhi nga Dios. Mo nang kanunay nagadasig si Apostol Pablo nganhi kanato nga kita magtinabangay tungod kay kita usa lang diha sa Ginoo. Kung imong tan-awon igsoon, ang dapat kada Kristohanon magdinasigay, tanang nagatuo kay Kristo, bisan unsa man imong gitawag nga sikta o dominasyon, dili magmatter na kung si Kristo imong gialagaran tungod kay kitang tanan isa lang diha sa Ginoo. Kay ni Efesos chapter 4 verse 1 to 6 nagaingon ang pulong sa Dios o ginauluhan kini dinhi og usa ka lawas kang Kristo. Kitang tanan nga nagatuo, nagasimba o nagaalagad kay Kristo, isa lang tang tanan diha, walay relihiyon, walay denominasyon, kundi kitang tanan usa lang atubangan sa Ginoo tungod ni Kristo. In verse 1, ingon siya, isip binilanggo tungod sa akong pag-alagad sa Ginoo, nangahangyo ako kaninyo sa pagkinabuhi nga angay sa mga tinawag sa Dios, pag mapainubsanon kamo ug himuang nga malumo ang inyong kasing-kasing, paghigugmaay, pagpinasaliluay ug pagpailog kamo sa kakulangon sa usag-usa. Paningkamuti ninyo nga magpadayon ang inyong panaghiusa nga gikan sa Espiritu Santo pinaagi sa inyong maayo nga panag-uban. Kay kita nga mga tumutuo usa lang kalawas ug may usa lang ka Espiritu Santo nga nagapuyo kanato. Usa ang atong paglaom kay malagsama man kitang tanan nga nagahulat sa iyang gisaad sa dihang gitawag niya kita. May usa kita ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bautismo. May usa lang kita ka Dios ug siya lang. Siya mao ang amahan sa tanan. Siya ang nagahari, nagalihok ug nagapuyo kanatong tanan. Kitang tanan igsoon, walay kalainan kung si Kristo ang imong gialagaran, kung si Kristo ang imong gipapuyo sa imong kasing-kasing, kung si Kristo ang imong gitutuuhan, walay laing kalainan sa imuha ug sa akuha. Isa lang ta kalawas diha kang Kristo. Isa ka magtutuo o usa ka pamilya diha sa tubangan sa Dios. Mo nang kanunay sa Apostol Pablo nga nagadasig kanato nga magtinabangay kita, magdinasikay kita, magtinudloay kita aron kita mohamtong sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios, aron kita motubo ug adunay kausaban sa atong kinabuhi igsoon. Tungod kay ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon matud pa sa among ginahisgutan ni Brother D nga ang mga niluwas o ang mga pinili sa Dios hangtod karon wala pa muduol sa tiilan sa Dios tungod kay nakita nila sa mga Kristohanon, nakita nila sa mga ginatawag ug magtotoo nga ang ilang kinabuhi dili makapahimuot sa Dios. Kay nganuman dili parehas ang ilang pagtagad sa mga Kristohanon, sa mga ginatawag og Kristohanon ug sa mga tao nga nagpalibot sa ilaha igsoon. Sa dihang nga makita sa usa ka tawo, usa ka pinili sa Dios nga wala pa diha sa tiilan sa Dios, makita nila ang bunga o ang kausaban sa imong kinabuhi tungod kay ikaw nahampong diha sa Ginoo. Kining mga tawhana, kining mga pinili muna ang panahon nga muduol sila tungod kay nakita nila kung unsa ang bunga sa pulong nga naa diha sa imong kinasuluran igsoon. Hallelujah. Muna si kanunay sa Apostol Pablo nagadasig, naga-encourage, nagapahimungno, nagatudlo sa matag usa nga kita magkinabuhi diha sa pagtinabangay o pag-amuma o pagpakita sa kung unsa ang kagustuhan o katuyuan sa Dios sa atong mga kinabuhi igsoon. Hallelujah. Nahibalo ba ka igsoon kung unsa ang gigamit sa Dios aron ikaw o ako ang iyang mga pinili mutubo ug muhamtong? Igsoon kung imo tan-awon ang Biblia, walay laing gigamit ang Dios kung dili ang lawas ni Kristo. Yes, si Kristo mismo ang gigamit aron ikaw ug ako mahimong muhamtong, mutubo ug adunay kausaban sa atong kinabuhi. Siya ang nangita og pamaagi igsoon alang sa kabulahanan sa iyang mga katawhan, sa iyang mga piniling katawhan. Kay ni Efeso 4:12 hangtod sa 16 nagaingon, gibuhat niya kini aron maandam ang mga katawhan sa Dios pag-alagad. Unsa may gibuhat ni Kristo igsoon? Gibuhat niya ang mapakaulawan, biay-biayon, bunalan, laparohon, ludan, dugsakon ang kilid,
magbitay sa cross hangtod nga mamatay tungod sa imong kasiguruhan o sa akong kasiguruhan, tungod sa imong kabulahanan o sa akong kabulahanan igsoon. Mo na ang gibuhat ni Kristo. Nganong gibuhat man to ni Kristo? Aron mapakita o aron matuman ang gisulat sa kasulatan o aron siya makapadala nga ni kanato og magtatabang. Kanya gibuhat niya kini aron maandam ang mga katawhan sa Dios pag-alagad o aron motubo sila og mahimong malig-on isip lawas ni Kristo. Pinaagi nini magkahiusa kita sa pagtuo o pag-ila sa anak sa Dios aron kita mahimong hamtong sa atong pagawi ug mahisama kita kang Kristo. Ug kung mahitabo kini kanato, dili na unya kita mahisama sa bata nga madali sa nagkalain-laing mga pagpanudlo sa mga tao nga nagalimbong ug nagatuis sa kamatuoran. Gusto sa Dios igsoon nga ikaw ug ako motubo nga naman aron dili na kita madala sa mga pagtulunan ining kalibutan na nga dili makapahimot sa Dios o wala diha sa kamatuoran igsoon. And sa in verse 15, magsugilon hinuon kita sa kamatuoran uban sa gugma aron mahisama kita kang Kristo nga atong pangulo pinaagi sa iyang pagdumala ang tibuok nga lawas nga mao ang mga tumutuo nagakahiusa ug ang kanabahin niini nga nagkadugtong nagatinabangay o kung husto ang gibuhat sa kanabahin bahin tungod sa gugma sa usag-usa ang tibuok nga lawas magtubo ug malig-on sa diha kung imong tan-awon karon igsoon ang mga ginatawag og Kristohanon dili pa united. Kung imong tan-awon ang lawas ni Kristo dili pa united. Basin mo ingon ka nga, ay kami sa among simbahan united naman mi, nagkahiusa naman mi, nagtinabangay naman mi. Igsoon, ang lawas ni Kristo, dili lang ang inyong church. Dili lang ang amuang church. Kung dili kitang tanan, nga nagatuo, ug nagaalagad, ug nagasimba kang Kristo, usa ta kalawas. Nganong hangtod karon, ang mga ginatawag og Kristohanon nagkatibwag sa pa, moingon pag-adi kumusulod ana kay lahi na sila espiritu diha. Lahi batag espiritu igsoon? Parehas sa tag espiritu nga gihatag ni Kristo, gipili ni Kristo dinhi sa kalibutan aron mo tudlo sa imo, aron mo kiya sa imo, aron mo pahinumdum sa imo, aron mo tabang sa imo igsoon ug mo tabang sa akuha. Isa lang ta, pero ngano man adunay mga Kristohanon nga dili pa mosulod ana tungod kay wa sila kasabot sa tinuod nga ebanghelyo nga mao ang grasya sa Dios igsoon nga mo'y tinuod nga susi nga ang tanang mga katawhan sa Dios magkahiusa sa pagpangalagad sa atong buhing nga Dios sa diha nga ang mga Kristohanon ang mga ginatawag ug magtutuo kang Kristo makasabot sa tinuod nga gospel nga mao ang gospel of grace nga mo'y tinuod nga susi nga ang tanang mga Kristohanon magkahiusa sa pag-angalagad nga ang tanang mga Kristohanon magkahiusa sa paglambo magkahiusa sa pagtubo malig-on ug diha nila makita igsoon sa tibuok kalibutan ang kausaban sa kung unsa ang tinuod nga ebanghelyo sa Dios nga makita diha unya sa imong kinabuhi igsoon. Nasayad ba kay igsoon? Kung unsay hinungdan, kung nganong dili muhamtong ang mga ginatawag o Kristohanon sa ilang espirituhanong kinabuhi. Kung imong tan-awon ang mga sinulat ni Apostol Pablo diha sa Hebrehanon chapter 5 verse 11 to 14, muni siya ang usa sa mga hinungdan igsoon. Nganong ang mga ginatawag o Kristohanon wala pa muhamtong. Ngayon siya diri in verse 11, daghahan pa unta ang among isulti kaninyo, mahitungod sa pagkapari ni Melkisedek og ni Jesus. Apan lisod kining ipadayag kaninyo tungod kay lisod kamong pasabton. Nganong di ay ang kining mga diha sa Hebrehanon? Ano sa dinhi mga tao dinhi? Tungod kay mga bata pa sila. Wa pa sila kasabot o wa pa sila katugkad sa kung unsa ang tinuod nga kamatuoran mahitungod kang Melkisedek o kang Jesus. Kay kini si Melkisedek igsoon usa ka pari nga walay sinugdanan o walay katapusan. Kung imo na siyang tan-awon, simbolo na kay Kristo or mo na ang kanang nag-una pa kay Kristo. So wala pa si Kristo si Melkisedek. Kung wa pa ni gawas si Kristo, si Melkisedek ang niuna. Kung imo nang tanaw ni studihan pag-ayo ang Biblia igsoon, si Melkisedek is mao si Jesus. Apan
Ingon siya, apan lisod kining ipadayag kaninyo tungod kay lisod kaayong kamong pasabton. Mga magtutudlo na unta kamo karon, kay dugay na kamo sa pagtuo. Yung Apostol Pablo, mga magtutudlo na unta kamo, kay dugay na mo sa pagtuo. Apan hangtod karon naa gyapon mo diha tungod kay wala pa mo ning tuo. Siya, apan hangtod karon kinahanglan na gayud kamo tudloan sa unang mapagtulunan mahitungod sa pulong sa Dios. Unsa man kining unang ang sa mga pagtulunan mahitungod sa pulong sa Dios nga ikaw naluwas pinagi sa grasya, walay imo kun dili iya lang sa grasya sa Dios nganuman aron ikaw dili makapanghambog nga ikaw naluwas, aron ikaw dili makapanghambog nga ikaw makaadto sa langit. Insya, sama gihapon kamo sa mga batang masuso nga kinahanglan pa og gatas tungod kay dili pa kamo makakaon sa gahi mga pagkaon. Unsa man ning gatas igsoon kung imong tan-awon dinhi. Ato na siyang tun-an karon. Insya, ang mga nabuhi sa gatas mga batang masuso nga wala kahibalo kung unsa ang maayo ug dautan. Apan ang mga gahi mga pagkaon alang sa mga hamtong nga nagasayod na kung unsa ang maayo ug dautan. Unsa man di ang mga bata nagkinahanglan og naimugiya sa ilaha, nagkinahanglan og naimutudlo sa ilaha. Kung imo tan-awon ang Galatians chapter 4 verse 1 to 3, yun siya, samtang bata pa ang manununod, sama lang siya sa ulipon, bisan tinuod nga siya ang tag-iya sa tanan nga kabtangan. May mga tao nga gisaligan nga mag-atiman kaniya og sa iyang mga kabtangan hangtod sa panahon nga gitagal sa iyang amahan. Kita sama usab ni anak kaniadto sa wala pa kita masayod bahin sa pag-utuom giulipon kita sa kalibutan nga mga gawi. Ang atong kinabuhi igsoon naulipon o kini mga tao ang ginatawag og Kristohanon nga wala pa ning hamtong naulipon sa kalibutan ng mga gawi o naulipon sa usa ka butang nga mo'y naghawid sa ila nganong dili sa lamutubo igsoon. Ang kinabuhi ni mga tawhana kung imong tan-ahon sa Biblia nagpabilin silang bata tungod sa usa ka butang nga mo'y ilang gipabilin ug ilang ginasunod sa ilang kinabuhi karon igsoon nga mo na ang atong bantayan ug mao na atong tun-an tungod kay kini mo'y nakababag nganong ikaw nga usa ka Kristohanon wala pang mohamtong tungod ining butanga nga wala nimo nahibaluan nga mo'y nakababag aron ikaw mohamtong motubo ug mausab ang imong kinabuhi. Unsa may hinungdan? Nganong adunay mga Kristohanon nga hangtod karon wala pa mohamtong sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Nganong ang mga Kristohanon gitawag og Kristohanon hangtod karon aduna paghihapoy pagkabalaka, pagkahadlok, walay pagsalig sa Dios. Tungod dinho sa kabutang igsoon. Unsa hinungdan? Tungod sa balaod. Nga naman, ang balaod igsoon kung imong tan-awon mo na ang sa kabutang nga nagbabag sa imuha aron ikaw magpabiling bata sa pag-alagad sa Dios. Tungod kay ang kasagaran sa mga Kristohanon karon nagasalig gihapon sa balaod, nagasalig gihapon sa pagtudlo sa balaod, nagasalig lang gihapon nga mahimo silang mataron pinaagi sa balaod. Kung imong tanan ang Galatians chapter 3 verse 24, ingon siya, ang kasuguan mo ni ang balaod ison nahisama sa usa ka yaya nga nagaatiman kanato hangtod sa pag-abot ni Kristo. Ang balaod igsuon usa ka yaya nga nakanimo. Nagasalig pa kasi imong yaya. Igsoon, dili ka motubo sa pag-alagad sa Dios. Dili ka mohamtong sa pag-alagad sa Dios kung nagasalig pa ka kanunay sa imong yaya. Apan kining yaya igsoon nga gipadala sa Dios unta kanato, wala na. Gitanggal na tungod kay niabot na si Kristo, nagpakamatay na si Kristo, gibayran na ni Kristo ang tanan. Ang gikinahanglan lang ni Kristo nga ikaw mutuo, ako mutuo aron kita ang tanan pakamaturungon diha sa mata sa Dios. Igsoon, wala na nato dili na nato kinahanglan pa ang yaya aron ikaw ug ako mamatarong, aron ikaw ug ako mutubo, aron ikaw ug ako mausab, aron ikaw ug ako mahamtong, kun dili ang gikinahanglan ang imong pagtuo ngadto kay Kristo, aron ikaw ug ako mohamtong, aron ikaw ug ako mapakamatarungon diha sa mata sa Dios. Hallelujah. Ano man? Unsa diha ay ang mabuhat sa balaod nganha kanimo sa diha nga kanunay kang nagatamod niini. Imong tan-awon igsoon, unsa bay mabuhat? Di ba ang balaod mo man gihatag pa kang Moses aron ang mga tao mahimong matarong igsoon? Ang balaod igsoon dili makatabang sa imuha. Nga mahimo kang matarong, mahimo kang balaan, mahimo kang maayo hingpit sa mata sa Dios.
Tungod kay ang balaod, kung imong tanawon igsoon, ang balaod ang nagatago sa tinuod nga kamatuoran nga naha kanimo. Sa diha nga magpabilin ka diha sa balaod igsoon, mawala ka sa kamatuoran. Sa diha nga kanunay kang nagatamod sa balaod, ginataguan ang kamatuoran nga naha kanimo. Kay nga naman, ngano makaingon man ko ang ginataguan ang tinuod nga kamatuoran nga naha kanimo sa diha nga magtamod ka sa balaod. Kung imong basahon ang 2 Corinto chapter 3 verse 14 to 16, ang pulong sa Dios nagaingon, sapagkat tinuod, wala makasabot ang mga Israelinhon kung unsa ang kahulugan ni adto, kay gitaptapan ang ilang hunahuna. Hallelujah. Wala nakasabot ang mga Israelinhon sa kahulugan tungod kay gitaptapan ang ilang hunahuna. O bisan gani karon may nakataptap gihapon sa ilang hunahuna kung basahon nila ang daan nga kasabutan. Unsa hinungdan nga adunay nakataptap sa ilang hunahuna igsoon? May tungod sa tinuod nga kamatuoran. Tungod kay sila kanunay nagabasa sa balaod. Tungod kay sila kanunay nagatamud, nagasunod sa balaod. Nga ilang paningkamutan lang kaugalingon nga masunod nila ang balaod igsoon. Sa diha nga pamaagi, gitaguan sa balaod kung unsa ang tinuod nga kamatuoran. Gilimbungan ka ang imong hunahuna gisalipdan sa bilo nga gikisi na unta ni Jesus dito ibabaw sa cross. Nga giwala na unta ni Jesus igsoon. Hallelujah. Andiya, ug bisan gani karon may nakataptap gihapon sa ilang hunahuna kung basahon nila ang daan nga kasabutan, kay wala nila masabti nga kung kita anaa na kang Kristo kadtong daan nga pamaagi nawala na. Igsoon, wala na ang balaod. Tungod kay aduna ni bag-o nga pabaagi, pinaagi ni Kristo. Ang daan nawala na tungod kinaay bag-o nga pamaagi gibuhat si Kristo alang kanato. In verse 15 ingon siya, oo, hangtod gani karon kung magbasa sila sa mga sinulat ni Moses, dili gihapon sila makasabot. Nga naman, nganong dili man sila kasabot sa tinuod nga kamatuoran. Tungod kay may nakataptap sa ilang hunahuna. Apan kanang nakataptap makuha kung ang tao mudangop sa Ginoo. Igsoon, kanang belo nga nagtabon sa imong mga uhuna aron matago ang tinuod nga kamatuoran igsoon, makuha lang na sa diha nga mo accept ka sa imong kaugalingon nga Lord, dili na nako kaya. Gikinahanglan nako ang imong tabang. Gikinahanglan nako ang imong giya. Gikinahanglan nako ang imong grasya tungod kay kung wala ka, wala ko'y mahimo. Sa diha nga budagop ka sa Ginoo igsoon, diha nimo masayran nga dili ang balaod ang makatabang sa imuha. Dili ang balaod ang maghimo kanimong balaan, kun dili ang imong pagduol o pagtuo o pagsalig kang Ginoong Hesukristo. Muna igsoon, kung gusto ka nga muhamtong ug motubo diha sa imong espirituhan nga kinabuhi, panganduya ang tinuod nga lunsay gatas nga espirituhanon. Ang unang Pedro chapter 2 verse 2 ingon siya, samtang sama sa batang masuso nga nangandoy sa gatas sa iyang inahan. Ingon siya, di pa kasama sa usa ka bata ang masuso. Kung ang bata nangandoy kanunay sa gatas sa iyang inahan, nga makainom siya, kay kabalo siya dito siya mutubo, kabalo siya nga dito siya mutubo, musab ug mahampong. Ingon siya, panganduya usab ninyo ang lunsay gatas nga espirituhanon. Unsa man yung lunsay gatas igsoon? Mo kini ang tinuod nga pagtulunan. Mao kini ang ebanghelyo sa Dios nga mo'y naghatag kanato sa kasiguruhan sa kinabuhi, nag-usab sa atong kinabuhi igsoon, nagtabang kanato, nagapahinumdum kanato igsoon. Mao kini ang atong kanunay panganduyon sa matag adlaw sa atong kinabuhi igsoon, tungod kay kini lang ang makatabang sa atoa siya. Lunsay gatas nga espirituhan aron motubo kamo hangtod madawat ninyo ang hingpit nga kaluwasan. Dili pa man hingpit atong kalawasan karon igsoon kay wala pa man ta sa langit. Apan kana nga mga butang moabot sa atoa sa diha nga mobalik na si Kristo. Muna si Apostol Pablo igsoon nagaingon, kung may tungod sa mga kamatuoran, dili ta magpakabata. Apan may tungod sa sala, magpaka-inosente ta. Ayon sa unang Corinto chapter 14 verse 20 siya, mga igsoon, kung may tungod ni ini mga butanga,
Dili ko gusto nga sama kamo sa bata kung maghuna-huna. Unsa kini mga butang nga igsoon? Kini atong gihisgutan karon para ikaw ug ako mohamtong. And sa dili ta magpakabata may tungod sa tinuod nga kamatuoran. Nga kining gospel of grace nga moy susi alang sa tanang Kristohanon nga magkahiusa, alang sa lawas ni Kristo nga magkahiusa, mo kini ang atong gikinahanglan igsoon. Isa, dili ta magpakabata niini. Ato ning ibutang sa atong kasing-kasing o sa atong hunang-huna nga kinila ang makatabang sa ato. Dili kita magsalig o dili kita mubuhat og bisan unsa ay makalimtan nato ni igsoon. Dili ta magpakabata may tungod sa kamatuoran. Apan, siya, pagpakasama kamo sa kainosinti sa bata, kung dautan mo ihisgutan. Kung maghisgot kag sala, ingon si Pastor Pablo, pagpakahisama kas mo sa kainosinti sa bata nga walay nahibaluan mahitungod sa sala. Apan kung sa paggamit sa inyong panghunahuna, pagpakahingkod kamo. Kung ato daw gamiton ang ato mga panghunahuna, siya pagpakahingkod or pagpakahangtong kamo igsoon, sabtan ninyo kung unsa ang tinuod nga kamatuoran, sabtan ninyo kung unsa ang magdala sa inyo hanga kamo mohamtong, sabtan ninyo ang makapasiguro sa inyong kinabuhi igsoon. Wala na ilain, kundili si Kristo lang. Tungod kay diha sa balaod, kung imong tan-awon igsoon, delikado. Delikado kaayo sa diha nga mapabilin ka sa balaod igsoon. Kaya naman, kung imong tan-awon ang Biblia, diha sa Galatians chapter 4 verse 21 to 30 nga siya ginauluhan kini dinhi og ang duha ka anak ni Abraham. Nga siya in verse 21 nga siya may pangutana ako kaninyong mga buot magpasakop sa kasuguan kay sabay nagpailalom diha sa balaod. Ako'y pangutana sa inyo ha. Nga siya, wala ba kamo makadungog kung unsa ang giingon sa kasuguan? Praise God. Giingon didto nga si Abraham may duha ka anak nga lalaki. Ang usa sa iyang ulipon nga si Hagar ug ang usa sa iyang asawa nga si Sarah. Ang iyang anak sa ulipon na tawo sa tawhanon nga pamaagi, apan ang anak niya sa iya gayong asawa na tawo sumala sa saad sa Dios. Naay duha ka babaye diri nga nagsimbolo nga dapat natong mahibaluan ug atong makatunan karon kung asa ka mapabilin. Hallelujah. Ang iyang anak sa ulipon na tawo sa tawhanon nga pamaagi, apan ang anak niya sa iya gayong asawa na tawo sumala sa saad sa Dios. Kining duha ka babaye panig-ingnan sa duha ka kasabutan. Si Hagar mao ang panig-ingnan sa kasabutan nga gihatag sa Dios kang Moses sa bukid sa Sinai. Kini walay lain kundili ang kasuguan. Ang iyang mga anak na tao nga mga ulipon, busa si Hagar, mao ang tukmang hulagway sa bukid sa Sinai sa Arabia. Sa ato pa, siya sa syudad sa Jerusalem karon. Tungod kay ang mga tao sa Jerusalem pareho sa mga ulipon sa ilang pagtuman sa kasuguan. Apan si Sarah dili ulipon ug siya ang panig-ingnan sa langitnon nga Jerusalem. Ug siya ang atong inahan tungod kay dili kita ulipon sa kasuguan. Kay nagaingon ang kasulatan, paglipay babae nga dili makaanak, singgit sa kalipay ikaw nga wala pagayud makaagi og kasakit sa pagpanganak, tungod kay bisan gibiyaan ka sa imong bana mobalik siya kanimo ug mas daghan pa ang imong mahimong anak kaysa sa babaye nga nagpuyo uban sa iyang bana. Mga igsoon, mga anak na kamo sa Dios sumala sa iyang saad. Kung imong tanawon diri igsoon, si Hagar nagasimbolo sa balaod. O si Sarah nagasimbolo sa grasya sa Dios. Kung imong tan-awon si Ismael, anak pinaagi sa unod. Si Isaac, anak pinaagi sa saad sa Ginoo. Nga naman, nganong nakaingon man kog si Ismael, anak pinaagi sa unod. Tungod di ba, kung imong tan-awon si Sarah o si Abraham, ang Dios nagasaad sa iya nga makaanak si Abraham o si Sarah. Apan kini si Sarah, adunay pagduha-duha mingon siya Abraham. Igulang naman ta. Unsa man dili man ni matuman ang buhat ang saad sa Dios kung dili ka maningkamot, dili ta maningkamot mo naaman si Hagar. Pwede ka makihilawa sa iya aron ka makaanak, aron ta makaanak. Ug mo nang gitawag nato og anak sa unod tungod kay ang pagkaanak ni Ismael pinaagi sa sariling pagpaningkamot. Apan tungod kay saad man sa Dios, natawag gihapon si Isaac nga mao atong mga kaliwat karon igsoon.
Ikaw nga na kay Kristo, kaliwat ka ni Isaac. Ako, nga na kay Kristo, kaliwat ko ni Isaac. Hallelujah. Yan siya, mga igsoon, mga anak na kamo sa Dios, sumala sa iyang saad. Sama kang Isaac nga natawo tungod kay siya gisaad sa Dios. Kani adto ang anak ni Abraham nga natawo sa tawhanon nga pamaagi, nagluto sa iyang anak, sa anak ni Abraham nga natawo pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ug mausab kini ang nagakahitabo karon kaniadto. Gilutos kita sa mga tawo nga nagapasakop sa kasuguan. Kung imong tan-awon karon igsoon, ang mga tao nga ilalom sa grasya sa Dios, ang mga tao nga nagasalig sa grasya sa Dios, ang mga tao nga nagatudlo mahitungod sa ebanghelyo sa grasya sa Dios, ginalutos. Kinsa ang nagalutos? Ang mga tao nga nagpailalom sa balaod. Mausab na kung imong tan-awon, tugma kaayo sa kung unsa ang giingon sa pulong sa Ginoo nga ang mga tao nga ilalom sa balaod persecute, nagalutos sa mga tao nga ilalom sa grasya sa Dios. Eh siya, ang verse 30, ang pinakabantayanan ni Igsoon, mo ang pinakahadlok kung imong tanawon. Kaya naman, unsa man ang gisulti sa Dios diha sa kasulatan. Hallelujah. Eh siya, mo ang pinakahadlok Igsoon, mo na ang akong ikahadlokan sa tanan ba. Eh siya, hinginli ang ulipon nga babae ug ang iyang anak. Igsoon, ang mga tao nga grabe ang pagtamod sa balaod tung kinagtuo sila nga pinaagi lang sa balaod, pinagi silang pagsunod sa balaod, sila mahimong matarong sa mata sa Dios. Delikado. Kaya siya, hinginli ang ulipon nga babae ug ang iyang anak. Tungod kay ang anak sa ulipon, walay bahin sa panulundon sa anak sa babae nga dili ulipon. Unsa ba ang panulundon sa anak sa babae nga dili ulipon? Kaluwasan, tanang butang, kung unsa ang naa sa Dios, mao'y panulundon sa mga nagasalig sa grasya sa Dios. Ikaw nga nagasalig sa grasya sa Dios, ikaw ang makaangkon sa panalundon nga giandam sa Dios. Ikaw, kung ikaw karon nga nagapaminaw, nagatamod gihapon ka sa balaod, nagatuog gihapon ka nga pinaagi sa imong pagsunod sa balaod, pagtuman sa balaod nga walay sipyat, mahimo kang matarong sa mata sa Dios. Igsoon, ingnan natin kadaan. Ang grasya lang sa Dios ang saligi. Ang grasya lang sa Dios ang sunda. Ang grasya lang sa Dios, oy, dapat nimong sundon o tumanon o imong ikinabuhi sa imong kinabuhi. Aron ikaw makaangkon sa tinuod nga panulundon nga giandam sa atong buhi nga Dios. Kay kung magpabilin ka diha, basin mo abot ang panahon, kamingon ang Dios, papahawa dinhi. Wala kay labot sa panulundon alang sa tinuod ng mga anak sa Dios. Ikson, alang usab gini sa mga mitubo o hamtong na sa ilang espirituhanon nga kinabuhi. Nagaingon si Apostol Pablo nga duna kanay kagawasan nga mosulod sa balaang dapit. Anytime. Pag hamtong na gani ka igsoon, diha na ka makaingon nga Lord, kabalo ko God. Natungod nimo ako nihimong ingon ani o karon na anak ko'y kagawasan nga mosulod diha sa gingharian sa langit. Ang Hebrehanon chapter 10 verse 19 to 22 nagaingon. Busa mga igsoon, tungod sa dugo ni Jesus nga iyang giula alang kanato, may kagawasan na kita nga mosulod sa labing balaang dapit. Nga anaa mahimutang luyo sa tabel. Kay pinaagi sa paghalad sa iyang lawas, giablihan niya alang kanato ang bag-o nga agianan aron makasulod kita sa labing balaang dapit. O kini nga agianan nagatultol kanato ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Makagagahom ang atong pari nga nagadumala sa balay sa Dios. Busa sa kinasingkasing gayon ug sa walay pagduha-duha moduol kita sa Dios. Kay nasayran nato nga gihinluan na ang atong mga kasingkasing gikan sa atong sad-an nga konsensya. Gihinluan na ang imong kasing-kasing gikan sa sad-an nga konsensya, pinaagi sa dugo ni Jesus. Mo ni ang grasya sa Dios igsoon. Siguro mayon ka nga wala pa man hinluan mo lang maningkamot ko sa pagtamod sa Biblia sa balaod aron mahinluan akong kasing-kasing igsoon. Sipyat ka. Kaya ang pulong sa Ginoo ingon siya, ang imong kasing-kasing gihinluan na pinaagi sa dugo ni Jesus. Ang sad-an ni mga konsensya, ang kasad-an ni mga kasing-kasing gihinluan na pinaagi sa dugo ni Jesus. Ug ang atong lawas nahugasan na sa hinlo nga tubig. Pasabot human na igsoon. Pastor, makasala pa man ko. Human na.
gihugasan na ka ni Kristo. Pastor, nasipyat pa man ko, humana, gihinluan na ka pinaagi sa dugo ni Kristo. Kausa lang gibuhat ni Kristo dito sa cross ang tanan, alang sa imong kasiguruhan, kabulahanan sa imong kinabuhi. Igsoon, God is great. Manang, grabe ang pulong sa Ginoo, igsoon. Ang imong tan-awon, hallelujah, grabe ka makadasig kung sa atong ginatun-an karon igsoon. Grabe kanindot ang pulong sa Ginoo. Ingon pag siya sa Hebrehanon 4:16 na siya. Busa dili kita magpanukos pagduol sa trono sa maluluyon nga Dios. Nganong dili man ta magpanuko igsoon? Nganong dili man ta mahadlok igsoon? Tungod kay giabrihan na sa Dios ang bag-ong dalan padulong sa langit. Tungod kay ikaw gimatarong na. Tungod kay gihinluan na ang imong sala. Gibag-o na ka sa Dios. Gianghimo na kang angayan igsoon sa mata sa Ginoo. Siya aron madawat nato ang kaluoy ug tabang sa oras sa atong panginahanglan. Nganong moduol ta sa Ginoo igsoon? Sa una, kung imong tanaon ang mga tao nga ilalom sa balaod, dili sila makaduol sa Dios. Kinahanglan na sila pari nga matarong. Sa panahon ni Moses, kinahanglan moduol sila kang Moses para si Moses makig-istorya sa Ginoo. Ngano man na, dili sila makaduol sa Ginoo tungod sa kabalaan sa Ginoo. Ngano man, dili pa sila limpyo. Wala sila gihugasan. Walay Dios nga nagpakamatay sa ilaha. Kailangan pa nilang muhalad og mananap para mahimo silang matarong sa mata sa Dios sa usa ka tuig. Sa tuwa karon igsoon more than 2,000 years ago, adunay usa ka halad nga gibuhat ang Dios alang kanato ug mao kanang halad sa lawas ni Kristo aron ikaw ug ako malimpyuhan pinaagi sa iyong dugo, aron ikaw ug ako mahimong matarong sa mata sa Dios pinaagi sa imong pagtuo ug pagsalig, aron ikaw ug ako makasulod diha sa gingharian sa Dios, makasulod nga adunay kay isog diha sa trono sa atong buhi nga Dios, aron maangkon nimo, madawat nimo ang imong gikinahanglan, ang tabang nga gikan sa Dios sa panahon nga ikaw nagakinahanglan. Amen? Igsoon, gusto ba ka nga mahamtong? Ayaw pabilin sa balaod. Gusto ba ka mutubo? Salig sa grasya sa Dios. Ayaw pabilin sa balaod. Kaya ang balaod, mao'y magtukmod sa atuas pagpakasala. Ang balaod, mao'y magdala sa atuas sa kalaglagan. Ang balaod, mao'y magdala sa atuas sa kalautan. Apan ang grasya sa Dios igsoon, mo ni magdala sa imuha sa kabulahanan, magdala sa imuha sa kalipay, magdala sa imuha sa kadaugan, magdala sa imuha sa kadagaya, samtang naapakan ining kalibutana nga nagapaabot sa pagbalik sa atong buhay nga Dios. Amen? Hallelujah, dalaygon ng Dios. Magapasalamat ta sa pulong, amahan mo nga langit ng mapasalamaton kami, hinining matahong nga kagabion, sa kahigayunan, nga imong gihatag sa matag usa. Salamat sa imong mga pulong nga kanunay nagadasig ka namo ug nagalig-on ka namo. Salamat amahan. Nga kini nga mga pulong, dili kini makawat sa kaaway, tungod kay mao kini ang gikahadlukan sa among kaaway, nga dili unya masabtan sa imong katawhan. Patlot kini nga mga pulong, matisok ni sila makasing-kasing, ug magagiya kanila tungod kay kini nga mga pulong may magatudlo kanila sila mohamtong motubo aron sila magmalipayon ug magmadaogon. Dalahigon ka sa walay katapusan. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Oh, amen. Hallelujah. Ug magapatayon ta mga igsoon. At ito sa atong communion, ibayan nato ang bread. Sa gabi nga ibadihan si Jesus, may kuha sa tinapay ug nagpasalamat sa Dios ug kining pikas-pikas ug yang gihatag sa mga tinun-an. Ug mingon siya kini nga pan nga nagsimbolo sa akong lawas nga may nag-antos nagsakripisyo alang kanyo. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord. Ang imong lawas nagsakripisyo alang sa among kabulahanan. Ang imong lawas imong gihalad alang kanamo aron kami motubo, aron kami mausab, ug aron kami mohamtong sa mong pagpangalagad ining kalibutana while nagapaabot kami sa mong pagbalik. Antos imong tanan that by your stripes we are healed. Salamat Lord. Ingon kasi mong pulong kung unsa ka karon, mausab kami. Wala kay COVID, wala kay TB, pneumonia, high blood, arthritis, diabetes, o bisan unsang klaseng sakit. Mausab kami. Amo nang ginadeklara sa mga kinabuhi. Nagpuyo ka nga malinawon. Mausab kami. Ay ba ng kalibutan, nagkagubot, o nagmahanadlokon ba't kami, Lord, magmalinawon. Tungod kay naakauban ka na mo. Salamat, Lord, sa kalipay, sa kadagaya, nga among masinatian, while kami nagapaabot sa imong pagbalik, Lord Jesus. We honor you. In Jesus' name we pray. Amen. Okay.
Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayo na to ang kupa. Sa sama nga gabi budiyan sa Jesus mukuha sa kupa. Og nagpasalamat sa Dios. O kining hatag sa mga tinunan nagmingon siya. Kining nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo nga may nagdala sa bag-ong kobenante nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kinsa matagkaon og sa matag inom ninyo niini, inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo. Dugo nga imong giulat dito sa krus sa Kalbaryo. Alang sa paghindo sa among mga kasing-kasing, sa makasasalanon ng mga kasing-kasing, aron kami mahimong angayan o takos na musulod sa imuhang trono nga adunay kaisog. Salamat Lord Jesus. Kining imong dugo nga among gina-celebrate karon nagahatag sa among sa kabulahanan. Tungod kay diha sa imong dugo ang mga kaayuhan o mga panalangin nagaday-gayday ni ana o kay amo man kining ginatuuhan then magamanifesto kung unsa ang naa sa imong dugo sa mga usa nga kinabuhi. We honor you in Jesus' name we pray. Amen. Amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Salamat, Amahan, sa imong pagkamaayo sa mga usa nga kinabuhi. Salamat Ginoo karong gabi una sa imong mga pulong nga kanunay nagapahinumdom ka namo, nagagiya ka namo, nagadasig ka namo, nagatabang ka namo sa kung unsa ang ngayon namong pagbuhaton. Salamat Amahan, labi na kining imong mga katawhan nga nagasunod ni ining maong buluhaton. Salamat sa imong pagtudlo kanila, sa imong pag-abli sa ilang mga kasing-kasing, sa imong pagtabang sa ilaha. Salamat sa imong pag-comfort sa ilaha. Salamat Amahan nga katong nga pulong mahimong gabay nila, mahimong gabay namo sa imong pagpangalaga nining kalibutan na while nagapaabot kami sa imong pagbalik. Salamat Amahan. Even Lord, ang pamilya sa inyo Covenant in Christ akong ginaduol liha kanimo uban sa kinabuhi ni Pastor ni Rod Kiatson ug kay Sister Yani God. Salamat Ginoo sa kanunay nga pagpamuhat sa ilang kinabuhi, pagtabang sa ilaha, pagprotekta sa ilaha, pagbless sa ilaha financially, physically, materially, and spiritually. Good health Lord, mag-abot kanila ban kay Sister Kakay, sila Dexter, si Nimay, sa tanang miyembro sa inyo Covenant in Christ, ang music team, children's ministry, ang youth ministry God. Salamat Ginoo sa kanunay nga pag-comfort ka ng place sa inyo Covenant. Salamat Ginoo sa pag-bless ni Ana. O salamat Ginoo kay Lord maghanay ni Anang tanan para sa pamilya sa inyo Covenant in Christ. Sa tanan mo mga kaigsuunan God. Dili lang sa inyo Covenant, kundi sa tanan nagatuo kanimo Lord Jesus, nagasalig kanimo Lord Jesus. Lord, kining imong mensahe karong gabi una, mao kini ang susi alang kanamo nga ang tanang ginatawag og Kristohanon nga nagatuo diha kanimo magkahiusa mi tungod kay Lord. Isa lang mi kalawas diha sa imo, walay lain kanamo, walay lahi sa amo kundi isa lang mi diha kanimo Lord Jesus. Ug walay babag alang kanamo God. But Lord, ang amo lang pagsabot sa pulong sa Ginoo mo nahimong babag tungod kay Lord wala kami nagkasinabtanay, wala sila kasabot sa tinuod nga gospel nga among nasabtan karon Ginoo tungod kay kining gospel of grace. Mao kini ang susi nga ang tanang mga katawhan sa Dios magkahiusa sa pagdaig, sa pagsimba nga diha kanimo. Salamat Amahan uban sa mga kaigsuonan sa nagkalaing-laing dapit nga nagasubaybay niini. Salamat sa imong pagbisita sa ilaha, salamat sa imong paggiya sa ilaha, salamat sa imong pagtabang sa ilaha sa among mga loved ones. So makaigsuonan usab nga lakatan kita niini God. Salamat sa imong pag-comfort sa ilaha. Lord, I declare blessings pan blessings sa ilang kinabuhi sa tanang igdulungog nga nakadungog sa akong tingog karon. Ang Dios magabisita sa imo. Ang Dios mag-aayo sa imo, nakinahanglan kag kaayuhan, ang Dios mag-aayo sa imo. Kung nakinahanglan kag panalangin, ang Dios magapanalangin sa imo. Kung nakinahanglan kag protection, ang Dios magaproteksyon sa imo. O kinahanglan kag kalinaw, kalipay, ang Dios magagrant sa kung unsa ang imong gipangandoy alang sa kaayuhan sa pamilya sa Dios.
Salamat Amahan, even Lord, ang lift up kanimo God, ang nasod sa Israel. We declare blessings, shalom, salvation God sa ilang kinabuhi, Lord. Ang Pilipinas, Lord, ang ginadeklara nga Philippines is for Christ, o ang tanang nagdumalit ni God, ang pagkamatarong mo'y magahari, hari God, even Lord, our President, Lord. Salamat Ginoo sa imong paggiya sa iha, pagtabang sa iha, o salamat sa kaluwasan, Lord, sa iyang kinabuhi, uban sa tibok pamilya, Lord. Salamat Ginoo sa tanan niya mga desisyon, ikaw ang magapumuhat God. O salamat God, kay Mayor Inday Sara, Lord, salamat din sa pag-comfort sa iyahang kinabuhi diri sa Davao, sa iyong pagtabang sa iyaha, sa tanang nagdumala diri sa Davao, Lord, ang pagkamatarong may mag-ahari, Father, sa divine protection, Lord. O salamat sa kaluwasan ni Mayor Inday Sara, Father. Salamat, Lord, sa tanan ng mga frontliners, kamang panalangin. Salamat God sa mga katauhan, even Lord, kaning COVID-19, ang kining ginagapos all over the Philippines in the mighty name of Jesus, wala kay home, especially here in Davao City. Amo kang ginahinginlan, I cast you out to the bottomless pit in the mighty name of Jesus. Salamat Lord sa iyong pagkamaayo God. Salamat Lord sa kinabuhi. Salamat Lord sa imong bugmang walay paglubad God. Salamat Lord sa mga katawhan. Now the Lord bless you. The Lord keep you. The Lord's face will shine upon you and be gracious unto you. Salamat Lord sa tanang butang. Ang tanang kadungganan, ang kahimayaan gahom, ikan karon ug hangtod sa walay katapusan, maana kanimo. In Jesus' mighty name we pray. Amen o Amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay. Salamat sa inyong pagpakiguban. Salamat hangtod sa sunod higayon. Ilabi na og mga adlaw sa atong gathering sa church. Kita-kita ta alas 9:30 sa buntag. Bye-bye. God bless.